So karon ang atong challenge. Balik sa ta sa logic challenge. Logic ni ma'am. Gini. So dapat ang inyong mga answer karon katawanan, ha? Dapat katawanan jud mao akong pilion ang pinakakatawanan og answer. Ha? Gigi. Okay. So ready na? So ang premyo ani sa pinakakatawanan og answer, automatic premiuhan ako og 5,000. Makan madawat na yun. Madawat na yun. Okay, una question. Ito yun nabi. Okay, una tatay pisot. Yeah. So nganong mag-una man jud ang sunoy kaysa sa himungaan kung maglakaw sila? Kung na rin sunod eh. Mag-una. Mag-una ang sunoy. Hadlok takalan og lain ang mungaan. Ha? Hadlok takalan og lain. Hadlok takalan og lain? Mm. Okay, alimokoy. Ngano mag-una man jud ang sunoy kaysa sa himungaan mo maglakaw sila? Mag-una ang sunoy. Logic na no? Sa logic. kung maglakaw sila. Ngano mag-una man jud ang sunoy? Kay ipatan-aw man sa sunoy ang iyang ulok kung naaba diri sa lubot. Ug na naaba di akong ulok. Yeah, next tatong. Ano imo ha tatong? Anong utkot na si? Imo answer. Dapat na to siya rin mo ko yun. Hindi, imo ha. Para paminaw na to imong answer. Maor mo tayo kung i-answer na. Nga na mag-una man jud ang sunoy kaysa sa himungaan kung maglakaw sila. Ma'am. Mao mag-una ang sunoy, ma'am. Mm. Baho magbaba. Ha? Ganahan siya masimot mungaan. Baho. Baho baba. Oy, penut plus. Kay baho og baba. Okay, so Ako na ako klaro kayo. ang answer ato kay kuan naa po ko answer. Kay kung mao mag-una jud ang kuan sunoy kay kung mag-una kuno ang himungaan, sigihan magsit-sit sa sunoy sa loyo. So ang daog. First alimokoy. Alimokoy. Okay, 5,000. Ikaw ma'am. Second, totong tugsok, 3,000. Answer. Wala. Tatay pisot, usa ka libo. Tawa be. Tawa ko nimo ya. Next. Ako dapat. Tatay pisot. Unsa nga manok ang dili makalupad, dili makatugtugaok ug dili makadagan? Unsa nga manok? Ang dili makalupad, dili makatugtugaok ug dili makadagan. Dapat katawa na no. Mm. Si Manoktok. Manoktok ba? Ha? Manoktok. Si manoktok? Limakoy. Ma'am. Unsa nga manok ang dili makalupad, dili makatugtugaok ug dili makadagan? Balot. Balot. Okay, totong. Tsuk-tsuko. Ha? Tsuk-tsuko. Daog totong tugsak! 5,000. Tsuk-tsuko niya. Di na natutugao ka. Kaon. Ha? Sir. Mo to ya, pinirito. Mga pinirito, ana. Mga niloto na ba? Okay. Tatay pisot. Naitulo ka hubog nga nitabok sarili sa tren. Ang unang hubog niingon taas sa aning hagdana uy, ana. Ay ikaduhang hubog ni ana mubo ra lagi ang panggunitan. Ang pangutana unsay giingon sa ikatulong hubog? Hindi na tapos kibagsukan ako. Limokoy. Unsa to ma'am? Question and answer ma'am. Can you repeat me? Naitulo ka hubog nga nitabok sarili sa tren. Ang unang hubog niingon taas sa aning hagdana uy, ana. Ay kaduhang hubog ni ana pod nga mubo ra lagi ang panggunitan. Pangutana unsay gisulti sa ikatulong nga hubog? Para! Mga naog mi! Oh yeah, I see toto. report, ma'am. Repeat. Ha? I repeat me. I report me.
Oh, naay tulo ka hubog nga nitabok sa release sa tren. Oh. Ang unang hubog niingon, taasa aning hagdana uy. Ay kaduhang hubog ni ana, mubo ra lagi ang panggunitan. Ay katulong. Oh, unsa giingon sa ikatulong hubog? Nakainom ra mo oy. Ha? Nakainom ra mo. Niingon mo na giingon sa ikatulong. Oh, mao na nakaingon. Ah. Ay nakainom ra mo oy. Oh, nakainom ra mo oy. Oh, dang tatagsa! 5,000. Oh. Ge, tatay pisot. Lambot ko nagsukal to. Unsay English? Last ni ha. Akin ni. Oh, ang kwan ang pinaka the best og answer ani. Unsay English sa ang iring natagak sa sapa unya namatay. English sa ano to? Ang iring natagak sa sapa unya namatay. Oh, the cat is pulling the river and dying. Ansa? Oh, Ang iring natagak sa sapa unya namatay. the cat is pulling the river die. The cat is pulling the river die. Oh, the cat is pulling the river and die. The English no? The cat is pulling the river. Ang iringan ng taga. Limokoy. Oh, unsa English sa ang iring natagak sa sapa unya namatay. The cat the cat river die and it die. the cat pulling Matukoy the cat the cat pulling down the river and die again. Dayagin. Namatay balik. The cat pulling the river and die. The cat falling the river and die. Totong tugsok. The cat pulling the river is burn out. Ha? Burn out. Patay ba na yun? The cat. Is the pulling the river the burn out. Wala pa na now. Odang! Totong tugsa! 5,000. Katawa na nag-ingon ma. Legit man eh, legit.